Siyam katuig nga naa sa kalihukang komunista si Dominador. Walay kagawasan, kalisod ug pait ang iyang kahimtang kay perming magtago-tago sa kabukiran. Nakadesisyon siya nga mosurrender sa gobyerno kay buot niyang makauban ang pamilya. Dihang naa sa puder sa mga sundalo, gipapuyo siya sa Happy Home nga halfway house o processing center sa mga kanhi rebelde nga nahimutang sa Sitio Magay, Barangay Don Martin, Marundan, Mati City, Davao Oriental. Duha ka bulan nagpuyo dinhi si Dominador kay rekisitos kini para sa mga surrenderi aron masulod sa programa sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. Dinhi mipilawom siya sa deradicalization process sa 701st Infantry Brigade. Sulod sa Happy Home, tudluan ang mga kanhi rebelde sa skills training sa TESDA aron dunay matun-an nga panginabuhian inig mobalik na sila sa komunidad. Paeskwelahon sab sila sa Alternative Learning System sa DepEd. Tuig 2013, natukod ang pasilidad ug hapit 500 na kamakanhi rebelde ang nakabenepisyo sa Happy Home. Nindot kayo, nanay kagawasan. Unya hayag na ang ugma. Dili na alanganin nya ang mga pamilya nalipay sila kay kauban ako nila. Unya nindot kayo mga programa depende lang sa IFAR nga iyang gi-implement og tarong. Sa programa sa gobyerno, nindot kayo programa sa gobyerno. Nakadawat mig pabahay, trabaho ug uban padaghan. May scholarship sa akong mga anak na Matud ni Marlene Casibua, ang ICLIP focal person ug manager sa Happy Home Center, nga iyang nakita nga malampuson ug malipayon ang kinabuhi sa mga kanhi rebelde sa ilang pagbalik sa komunidad tungod sa tabang sa gobyerno ug sa Happy Home kung asa sila gibansay sa TESDA aron makakat-on og mga abilidad nga pwede nilang magamit sa pagpanginabuhi. Very successful ug malipayon ang ilang kinabuhi sa ilang community kung asa sila nagapuyo karon. Where in fact, base sa ako ang monitoring sa pag-ikot sa entire Davao Oriental, ang ilahang mga project kasagaran almost successful. Maayo kayo ang because of this ICLIP o sa atong Happy Home. Ang kung makita ninyo nga, we are celebrating our Davao Oriental nga free na ta sa insurgency. So kabahin diha, dako kayong kabahin ang atong mga former rebels kasi we organize DOFRA, Davao Oriental Former Rebels Association, entire Davao Oriental. Kami ang nag-facilitate, nag-ikot. So makita nato nga naa sila mga association per municipality. O dito nakalink ang tanan government agencies kung unsa man ang matabang sa ilaha. Ang DOLI, ang DSWD, ang DTI, ang atong DILG, of course the provincial government of Davao Oriental. Full support kayo sa atong mga former rebels. Matud pa ni Marlene nga gipabati gyud nila sa kanhi mga rebelde nga wala sila gipasagdan sa gobyerno pinaagi sa paghatag sa ilang mga panginahanglanon sama sa pinansyal nga hinabang ug balay gawa sa pagbansay kanila sa TESDA ug pagpaeskwela sa ALS. Sige, ang atong focus diri sa atong Happy Home, ang program and interventions nga gihatag sa ilaha. Of course, ang atong pinaka-main na ang ilang psychosocial functioning and the whole being of a person. Like, gina-equip nato sila spiritually, mentally, tanan skills training, gihatag sa ilaha. O kasagaran din ang uban ning abot diri nga wala gyud birth certificate. So kita ang nag-process sa ilahang mga birth certificate ug walay mga bunyag, ipabunyagan sa nato sila. Ang mga partners nga walay kasal, sponsor nato sila kasalan like ang mga walay lisensya kasi kasagaran nag-drive na sila mga motorcycle nga the police clearance kanang NBI tanan na full package tanan nahatag nato sa ilaha. Ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program dakong tabang sa kanhi ilang mga kalaban sa gobyerno aron dunay magamit sa ilang pagsugod ug balik sa ilang malinawong pagpuyo sa katilingban. Sanglit tumong sa gobyerno nga mamahimong kaabag sa kahapsay ug kalambuan sa komunidad ang kanhi mga rebelde. Oktubre 12, 2022, dihang gideklara sa Regional Peace and Order Council 11 pinaagi sa Resolution No. 7 Series of 2022 nga insurgency-free na ang entero Davao Region, human na puhag ang tanang guerrilla fronts o units sa New People's Army nga naglihok sa tanang probinsya o mga lugar sa rehiyon. Do hereby officially declare the beloved province of Davao Oriental as an insurgency-free province.
Niadtong Biyernes, Oktubre 14, 2022, opisyal na sab nga nadeklarang insurgency free ang Davao Oriental. Ang Davao Oriental ang pinakaulahing probinsya sa Davao Region nga gideklarang insurgency free. Naglaom ang gobyerno nga ang pagdeklarang gawas nun sa probinsya batok terorismo dakong tabang sa pagpalambo pa sa sektor sa turismo ug ekonomiya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.